guys, maing hapon guys, and welcome to my channel for today's vlog guys. Gigutom ko guys, unya di man ko mag-rice kay ko naman basta aning oras sa hapon na padulong gabi di ko mag-rice ko mabuntag na sayo. So kay nakahinumdum ko guys nga nakapalit man di ay kog aroma guys, kay ilang mag aroma guys, di ara og kani ba? Kani. Kailan mo ani guys. Kay dili man ko pwede mo inom og kanang mga kape bitaw guys, kanang steak nga Nescafe di ko pwede anak kay di ko katulog kay nako insomnia guys. So nagpalit man di ko ani, nalimot ko ba ko nga naamon ko kape nga kuan mo tong giukay nako ang ref na mo. Di ara man dai guys o patindagana sa kong aroma guys. So akong gihimo kay naamon ko kanang gatas. Ni ara tiring. Akong gi sagol sa gatas ang aroma. Apay mga tibugol ato ang kuan kay para makuan nagtibugol siya. Wala man na expiry ang aroma guys, bisan pag kuan na tuig pa man pud na nako nagipalit. Na kay kani laging magatas-gatas na nalimtan na. Unya among silingan ang hatag pa gyud og kanang mais bitaw nga kape guys, kanang lutoon mais nga bugas nang hatag di. Kato mo ako napansin pirmi ang mais kay humot. Ang kaning aroma nalimtan na nako karon kay nakahinumdum ko nga naaman day koy aroma. Moto kung nagpilit-pilit pang uban nagtibugol. Moto nga amo ray kung imnon. Ingon akong bana magpalit unta kog lugaw. Na may lugaw dito 50. Dako kay siya nga bowl na dira ang bowl ay among gipang taguan kay kung magpalit mig lugaw katura among dalon nga bowl kato nga lugaw. Ano ni nang parisan nato og pan napamantay pan o. Apo ko'y biscuit dito. Ano ni ang nabilin sa pan nga perting daghanan na mo gipalit kay tagaan naman po na ako ang mga dugi ani pang snack nila din nagpalit ko og chicken guys na atay tuyo og kani iyahang kuan iyang sauce. Nagpalit ra kog duha ka buo kay sudan na namong banana na ara. Duha kay ingon ani akong gipalit guys, barato ra ni guys tag 50 ra. Para unya ning panihapon pero ako di ko mag-rice, si banana ra mag-rice o si Inday ni kat ala Inday na kuan man dai ni Inday oh. Buslot. Ako na lang nang kuanong kay mapanos na unya na baka ganina pa nang buntag ba sayang. Mapanos ili na unya mapuslan guys. So ako ana lang ning kuanong kaunong kay sayang kay mapanos init. Nara sa termos unya bugnaw na siya. So mao ni ato ang iparis ang pan aroma og ato ang pan kani. Na guys, atong ituslob lami man guni ituslob ang kaning pandesal sa aroma. Di magsinamok day. Uy, baya ko kaon. Na tayo. Lami siguro ning kriwi butang dre. Masayang maniga sa cowgirl ko guys, bisag kuan sa pwede kay nako. Basta di lang makahilo. Lami, ala, nausik, iahak. Lami kay siya, kay mura siya ka ng kuan, chicken. Labusog itong dito, ane. Ako mga isa, makan kayo. Dili ko ka-concentrate og kaon guys, wasanaan sila. Ako ko plato. Nara guys, ibutan ako og ang plato ang gravy guys para dili ta maglisod. Kay maglisod tag silupin. Nay plato maglisod-lisod jud o ana o di pertiran sayo na o. More fried chicken. Ato na nga fried chicken. Ano kayo? Kaya katong ipalit na ko nga chicken. Para unyang gabi ito na ako di. More ka doon ako di ko mag-rice. Nalami kayo ang kuan aroma og ang gatas. Ako ang nana ang aroma okay.
Ang model man nato ning aroma pod na unsa. Oy, bisag ingon ani ra ning aroma mo ning pinakasikat sa unang panahon kaning aroma. Ang uban ani di manginom arte kaayo. Ay, sa unang panahon mo ni madali sa tong mga lula kaning aroma oh. Ana kay ay model na diha. Mo na madali sa mga lula ng aroma sa unang panahon. Sa tong mga lulo. Na ako, basta di lang makahilo kaon ta ay. Dahil nga, basta di lang makahilo. Siguro doon, di. Kayo, aroma guys, ay mo kalimot ani guys. Tambay pa din sa kabuhi ang aroma. Ano nga, ang aroma dako kay nagtabang. Makatulog pa na di pa ta makuan ani, nga overdose dan pagkapila ta mo inom. Naguna-una ko ba kay mapalit unta ko sa tindag aroma kung umog naman jud koy aroma. Dugay na ba niya kung aroma 1 year na ba ni kapin. Kun na ako mo tong giukay na ko na agi di ay. Pan. Dito slab sa crib eh. Sabi sa manok. Di makita nga yabo niya. Ako guys mabuhi ayo dai Hindi ba? Ako guys mabuhi ra jud ko guys. Kanang mga inato lang nga pagkaon kay mukaon jud ko di ko arte. Na. Ayaw lang po nang masilan nga pagkaon di na po na pwede. Kani man ani. Mm. Delicious. Na. Ano guys? Itong kape. Busog na. Yes, ma'am, baby. Akong dogi tanaw. Nginging. Model. Busog na kay na sila guys. Gitagaan na ako nagdagan. Kaya unsay pagkaon nako namo makakaon po na sila. Ang lawas guys, pero buyag na kayo kinanglan na ni dagito ning bataan ni. Akong gipalong ang di makita ang atong model nga kuan. Akong gipalong ang kuan guys. Ang airpan guys kay para mo gawas akong singot. Agay, mo na akong gisanina ganina guys oh. Pwede yung pagkainita guys. Action nagpula diri oh. Action ay. Action pula mami ang kuan bukton. Lakaw mami wa payong. Action ay. Na guys. Ako wa jud koy problema guys sa pag-unsa ka init. Akong bana may magproblema nako guys. Wala karon guys sige monitor og tawag kay kay balo gid siya nga muhay jud ko. Nadlok man gud na siya guys kay nabi ami silingan di ari guys ay. Iyang bana nagtrabaho sa Suriko niya wa kay balo iyang bana nga. Ang iyahang asawa ga sige galakaw ga sige gahike-hike kay kani nagdaginot sa pamasahe. So nag-hike niya. Iyang asawa guys kay naa sakit daan high blood. Na kuan iyang kuan guys iyang asawa na stroke. Namatay ba iyang asawa guys ay. Nag-hike ani. Ato gid kainit sa kong gi-hike kaganina guys. Pero kaloy sa Ginoo ako wala man koy kanang kuan wala man koy kanang high blood kay kuan man ko guys kanang kasang kusog man ko moinom og herbal leaves. Anong wala jud ko high blood naunsan man wala jud ko high blood guys. Wala jud ko high blood kaloy sa Ginoo. Tungod na sa mga herbal nga among gipang inom. Loy kim bata diri og yan na lang yung kuan ang iyahang
kuan kay para tagaan siya og pan. Man naman guni sila ka og pan. O pila na lang na akong pan. Nya pay unyang gabi eh. Kapuyan ako mugawas unyang gabi mo na nagbilin ko. Pag abot na ko karong hapon gitagaan na ako na silang pan kay parang snacks nila o duwa-duwa sila. Mo ba ito patindagana sa panpagay ng buntag na gamay pinanay na bilin akong nakaon ron tulo napay upat na lang kabung na bilin saon man na nako ko pa na ihata nila niya unsa na lang man akong kanon unyang gabi day nga di man ko mag-rice unsa na So guys, diri ra taman guys. Thank you so much sa inyong suporta sa kuha, sa inyong pag-support sa kuha, sa inyong pag like, share, pag subscribe sa kuha ang YouTube channel ug sa inyong pag-follow. Ug thank you so much guys sa inyong unsa ni. Basta sa tanan-tanan guys, salamat kaayo ug amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.